Hey mga guys, I am proud Bistak Boy, Kuya Dins. Ano na po niyang Kuya Dins? Ano ako diri sa Davao City? Pasinsa na kayo nga wala na kayo ko nag-post og long video nga niana mo ko sa diri sa Davao City nga video busy na po gamay. So na ako diri kaya akong gipakita si brother. Kayo na po buwan ng brother? Aw. Matik na, nakailan na mo na sa social media. Ako na kining gipangita diri sa Davao City bisan asan ako nabot. Og na ako diri sa Davao City, akong gipakita si brother. Kailan po mo ng brother? Si brother ba? Medyo brother. Ahahay. So na ako diri sa Davao City kay nagkuhan ka na. Manimpala po na rin ginagmay kay medyo uhay naman tayo rin bita. Matik na. Diri ata sa pauli na puntahan para ato na paggilihok atong requirements para okay atong tirada ani. So karon nagian na po nato ang poster ni Kibuloy. Ni Apollo, Pastor Apollo Kibuloy. So diri mo na yan po ang lugar ni Kibuloy. Diri na makita diri sa Davao City nga akong nagian. Kas ka maning nindota. Nindot man day kaayo ang iyang panirada nga akong nakita yang dagway. So what's up mga guys? I am proud Bistak Boy. Mao to ang atong video, mao to ang atong update sa atong video. Goodbye. Thank you.